My dear friends in Christ, mayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong ebanghelyo karon nindot kaayo. No? Kasagaran tanang ebanghelyo nindot man, no? Ang akong meditation, contemplation on this holy reading, na ako'y usak butang nga namguhan, no? The image of God in us, no? Usa sa mga criteria sa atong pagkalarawan sa Dios or image of God, mao ang gitawag og free will, no? Ambot kung unsay meaning na, no, sa Binisaya, masin kaugalingong kabubuton, pero mas ganahan ko sa English, free will. Kining free will, hatag sa Dios kanato aron kita maka-choose, no, makapili kung unsay atong gusto, no? Unsay atong buhaton, no? Unsay atong i-priority sa atong kinabuhi. No, okay. Pag ingon nga naatay free will to decide what to do, ang ebanghelyo nag-ingon buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Ingana ka simple. No, si Jesus nakaibaw man siya nga naatay freedom bitaw to do, to decide. Dihara gyud magunahuna siya nga kita naatay inclination to do always bad things sa atong kinabuhi, make bad decisions. Pero kung maghunahuna gud ta to do to others the good things we want to receive, mugawas ang maayong kabubuton. No? Mugawas ang maayong choices. O kining tanan mo balik ka nato. Because that is life all about. Kung maghatag kag smile, no mo smile ka, bisan ganiwa ka kaila sa tao, mo smile gid sila balik. Pero karon lisod kay naa may mask, you know? Di makitaan. Kung maayong butang ang imong ihatag sa laing tao, kasagaran maayong butang pudang ibalik sa kanimo, no? Kung manglibak ka sa lain, hunahuna pud nga libakon pud ka. Di ba? So this is like the manifestation of free will for us to decide to do good things to others. Because nagsimula ang kaluwasan sa atong pagbuhat sa mga maayong butang sa laing tao. Okay. Mga kaigsuunan, ang atong santo karon, si Luis Gonzaga, he chose out of his free will to do something good for others. Nisulod sa Jesuits or Society of Jesus, o nahimo siyang servant or nagalagad siya sa mga masakiton. Let's say, murag COVID yun ni siya nga plague. Unya, siya natakdan sa plague ug namatay sa plague. Yes, maayong iyang choice. Maayong iyang pag-alagad. Pero namatay siya tungod sa gugma. That's why he's a saint now. No? Usahay sa atong mga maayong buhat, ayaw kanunay paghuwat ug rewards bitaw kay ang Dios mutanaw. Ang Dios nakikita sa atong mga gibuhat, no? Ang Dios maghatag kanatog ganti nga walay katapusan. Mao ang kinabuhing dayon. Second is sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Yes, the narrow gate. Mga kaigsunan diha ni Kristo, kung mutanaw ta sa kalibutan karon, sa iyon kaayo ang mga butang kalibutanon, no? Everything is free. Everything is available. And those things, mga usahay, mga maayo, pero mga nindot, pero dili maayo. Alang ka nato, no? These things are nice, but not good for us. Kasagaran. Depende sa atong paggamit sa mga butang kalibutanon or earthly things. Giwarningan ta sa Ginoo karon, no? To choose God. To choose God's kingdom. Kay ang atong society karon nahimong murag insensitive sa divinity, no? Kung moingon ta nga, yes, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, the doors of the church,
the doors of goodness, the doors of love, the doors of service, the doors of virtues. Mga pultahan sa mga maayong butang ug langit ng butang. Murag lisod na kayo karon, no? Pero tanaw na to ang doors sa mga club, street club, anything internet. Oh my gosh, no? It's free and accessible to everybody, social media. No, ang mga butang nga, murag they made us forget the priority of God and our faith sa atong kinabuhi. It is so wide, ug daghan gayud ang nangadto. And it's still about free will. Choose God. Decide, pagpaningkamot sa mga hiyas, sa mga maayong buhat, maayong pulong, maayong unahuna, nga wala sa kalibutan. Naa sa Dios. Let us use our free will wisely. Tungod kay diha, kita, mahimong lig-on og mas maayong panig-ingnan sa atong katilingban, og maayong tinuod nga tinun-an ni Kristo, ug maayong tinuod nga citizen of the heavenly kingdom. Paliog manindog.